Gisugdan na og balik ang tuli mo sagot ko year 2 nga usa ka programa sa lokal nga gobyerno sa Panabo City. Ang programa nagahanyag og libreng tuli sa kabataang lalaki sa syudad. Sa unang adlaw sa pag-arangkada niini kagahapon Hulyo 12, 168 ka mga bata nga gikan sa Barangay Salvacion ug Barangay San Francisco ang libreng natuli nga natigayon sa Barangay Salvacion Gymnasium. Tinguha sa programa nga masuportahan ang kinahanglan sa kalalakihan nga magpatuli ug malibre sa gastos ang mga ginikanan. Ang libreng tuli gipahigayon sa mga professional nga nagabuhat og circumcision procedure gikan sa health office aron masiguro ang kaluwasan sa mga bata. Sumala pa ni Dr. Alin Gio Valdez nga daghang benepisyong panglawas ang makuha sa usa ka lalaki kung magpatuli. Dugang ni Dr. Valdez, ang pagpatuli makalikay sa sakit nga UTI ug hinlo-sab ang usa ka bata. Gawas sa tuli, naasay libreng gupit nga gihimo ang mga sundalo, nang hatag sab og libreng pagkaon. Sunod rumbuhon sa LGU Panabo ang Barangay Santo Niño, San Pedro ug San Vicente ug mga adlaw Hulyo 14, 2022 kung asa mahimong venue ang Old Gymnasium sa barangay. Kuyog sa LGU Panabo City sa ilang ipahigayong programa ang City Health Office, Barangay Administrative Enhancement Program, 10th Infantry Division, 103rd Infantry Brigade ug 89th Infantry Battalion. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.